Okay, so nahuman ang mga rebuttal speech. O karon atong buhian dito sa audience ang nagkadaiyang mga pangutana sa tuang audience sa duha ka banggitan ng mga debatidor sa dagko kayo nga relihiyon, ang relihiyong Katoliko, ingon man ang relihiyong Islam. Ako, so paubos ko, ako ipaubos ang microphone dahil ang pangutana mudool sa microphone. Okay? O niya, gitagaan lang na ito o usa ka minuto ang usa ka pangutana. Okay. Kasalang, Brad. Kasalang. One question at a time and then 1 minute. 4 minute ang question ha, walay lecture dire. So sa katao, mangutana lang kausa. Kausa lang. Sa usa ka minuto. Kung follow up siya, muling okay. Niya siya ubalik sa loyo. Okay. Atong i-all host, unang mangutana siguro sa Katoliko or sa Islam, dahil pagkuman sa Islam, sa Katoliko, ato i-all host, all host. So pag-imo lang rin niya, unaon ang pangutana sa Islam. Yes, yes. Please, maglinya tano para kwan. Fall in line, please. Form a queue. Form a queue. Form a queue. Okay, maglinya ta, brother. And then, Brad, Mr. Moderator, kauban. I-alternate na sila daan, ha? Okay. Ako na lang i-alternate. Ang una mangutana, ang usa ka Muslim mangutana sa Christian. Now, humaniya, ang usa na po siya Christian mangutana sa Muslim. So, ito ni alternate. Sulod lang sa usa ka minuto, isa lang ka mangutana. Okay. Good afternoon, Mr. Wendell Talibong. Mayong hapon. Mayong hapon. You are very smiling. Okay. Our topic now, ang ating topic ngayon, ang mga propeta ba ay ang ilang relihiyon Islam ba? Okay. Pangutana. Jesus was raised in Palestine. Tama, Bethlehem, Palestine. Moses was born and raised in Egypt. Muhammad was also raised in Mecca or Hijaz, Saudi Arabia. Abraham came from Ur Chaldea, Iraq. Question: in order to prove that all these prophets are Muslim, bakit si Abraham galing sa Iraq, ang Iraq Muslim? Bakit si Jesus galing sa Palestine, majority Muslim Palestine? Bakit naman si Moses galing sa Egypt, bakit ang Egypt mga Muslim? Kung totoo na hindi sila Muslim, hindi na ito mag-Muslim ito mga lugar na ito. Salamat sa nindot kayo nga pangutana sa atong igsoon. Muna'y ingon ni Ginoong Jesus, daghan ang maguna, maulahi. Daghan ang maulahi, maguna. Kay sila naguna unta sa Kristyanismo, apan sumala pa sa kasaysayan sa talambuhay ni Muhammad. Ingon dito na si Muhammad nagtukod og Muhammadan army og iyang gikunker ang pipila ka mga dapit og nagpursige sa relihiyong Islam. Busa maonan nahimo silang mga Muslim dito. Pero dili na mo'y garantiya. Dili na mo'y garantiya nga kanang naa mo'y pundok nga tinukod sa Dios. Kay kun atong basahon ang iyong kasaysayan kanang gibutang dina karon nga 1 minute. Okay. Kanang butang diha sa Mika matod pa sa inyong Quran Diyos-Diyos ka na sa mga pagano. Okay, sunod ka ang Brad Ustazi. Brother Ustazi. Reminder ha, reminder sa questionnaire o speakers ha, 1 minute question kay apikin na ta sa oras, kani gihatagan lang mo kayo 1 minute question, 1 minute o answer. Okay. Gigamit ni mo kaganiha, dili magigamit ni mo kaganiha ang Sura 42:13
nga pagresolba nga si Allah maoy founder sa Islam. Karon, kun mabasa ko sa Surah 42:13 nga dili si Allah ang founder, mauyon ka bang nasayong ka? Quran ha, dili komentary. Quran litra por litra, kung mabasa ko, okay, nga dili si Allah maoy founder, ha? Okay, basahan ha, sige Brad. Basahan nga dili si Allah ang founder. Okay, basahan na ko ha. Okay, dito dito but last one minute. Quran, Quran. Oh. Anong chapter Brad? 42, imo gagamit din niya, 42:13. 42:13. Okay. He has ordained for you that religions which he commended unto Noah, ha? Commended unto Noah, and that which we inspire in thee, Muhammad, and that which we commended unto Abraham, Moses, and Jesus, saying, establish the religion. Kinsa ni gisugo ni Allah? Si Kristo. Dili di ay si nagtoko, nanugo di ay si Allah. Dili di ay si mo'y founder. Okay, so, kung sa may pangutana, komentaryo man ay soon, pangutana, tagaan ka chance. Kung sa may pangutana, kay komentaryo man to. Nangutana na ba ito? Niya nisugutin ka, oh, na, kung mabasa ko sa Quran, nga dili di ay si Allah maoy founder, kay imo magigamit ang Surah 42:13. Okay, ang pangutana, idiritso brother. Oh, so, idiritso, okay, idiritso. Idiritso ang pangutana. Kung mabasa ko sa Quran, 42:13 nga dili si Allah maoy founder, muuyon ka bang nasayop ka? Okay, akong tubagon. Igsoon, wala kayong mabasa din na nga nag-ingon, dili si Allah ang founder. Ang nagsulat din na, kani Igsoon, paminaw. Ang nagsulat din na, si Allah nagsugo kay kay Noah, nagsugo kay Abraham, nagsugo kay Moses, nagsugo kay Jesus, nga ipa-establish supra pa na si Allah. Siya ko'y nagsugo. Kung sa may tawag niya na isuhon, ako'y magsugo. Panangitan ka ron. Ikaw bro, magbuhag, mahimo ka din ang polis. Okay? Igsoon, supra pa na sa founder. Kay gisugo ka good. Kinsa'y nagsugo, si Allah. Supra pa na sa founder, kay siya ang nagsugo. Walay mabasa ka din si Allah ang founder. Walay mabasa. Okay, so pagkutana na po ni Kang Winder Talibon. Pareho ko. Nagutan ako ni mo John, yun din. Langga na itong John. Misupak mong kahakan ang atong topiko that Islam is the religion or prophets of Allah founded by him according to the Holy Quran. Ang pangutan, nabakay mabasa sa Holy Quran nga sila ng mga propita, dili sila mga Muslim o Islam? Niya ang tubag. Ang akong paggamit sa Quran, ako nang gisupak na dili na pulong ni Allah kay dikta na ni Muhammad. Muna miingon ko, sayop sa usa, sayop sa tanan. O ikanawa, kanang gigamit nga 42:13, nagiingon sa atong pinanggang igsoon, nga sugo, klaro ang nabasa diya. Gasugo, kinsa ang magtukod? Dili. Si Allah magtukod. Ang mga propita, mo'y magtukod. Si Abraham, Isaac, si Noe, o ingon man usab si Ginoong Hesus, sila'y magtukod. Busa, sayo ang proposisyon. Igamit na ko ang Quran tungod kay bisan ang inyong libro o ang inyong mga footnote nagkasayo. Ang argumento na ginoon ko, argumento nga magbangi ganing pamahayag, di yun na balagsamang tinuon. Okay, pangutana ni kang Ustad Ibrahim Romas Palihokro. Sa kwarta pa ko na sa picture. Yung
kamu nga mga Muslim, nabahin kamu sa 73 ka mga sita. Sada pa wala ka mo nagkahiusa, magkabahin dahil mo, magkabahin ka mo, ang inoon niya rin yun, buti nang nabahin dahil magkahiusa na. Okay. So, kahit ka ba doon? O magkabahin-bahin dahil soon, mag-away, magpinatyanay, dili na dahil mo ang reliyon. Si Jesucristo, nagtaksil man gani ito, nag-trigger si Judas, dili dahil sakto ang dala ni Jesucristo, kaya nag-trigger gani si Judas. Si Adan, nagpinatyanay gani ang anak, si Adan, dipatay ni Cain si Abel, dili dahil sakto ang dala ni Adan. O soon, kung magpinatyanay o magbahin-bahin, dili ang reliyon ang dala nila ang sayo. Ang mga tao ang nasayo. Dili ang dala nila ang reliyon. De, usa lang ka pamutana. Usa lang. Dili ka kawin din. Pamutana. Hindi mo ka. Hindi ka pamutana. Eh, bahay ka pala pamutana. Dili ka pamutana kami. Eh, kung isa kabuntun niya, ang Quran, dapat kayo nakamuray sa tempong kalimutan. Hindi lang isa kalimutan nakamuray. Ang akong pamunta na gawin din, naaba eh, tao, nga na tao sa inyo nga, nakamuray sa whole Bible? Bueno, salamat kayo. Or tanong niyo? Oo. Akong tumagun, kinsa ang nakamuray sa amo sa Bible? Si Atty. Chupilo Tamulak. Bisan pagtuldok, ikas Old Testament, ngadto sa New Testament, memoriado niyang kapitulo, versikulo sa Biblia. Anya karon kay gihatagan tanan ka. Ug tupa kana na Attorney Chupilo Tumula mimulaya na niya Old Testament hangtod sa New Testament. Kung gusto ka, pwede nimo pamutan on siya. Okay, so sunod nga mga tana ka ustad. Dili man ko mutana, alternate man, alternate. So pwede lang sa sunod na ka. Okay, so akong pamutana, sumala sa Biblia, ang Diyos na gisimba sa mga Kristiyanos, adunay anak. Kanawang punto, adunay anak. Unya, may mga po nga, no God except Allah. Asa may tinuon nga Diyos? Sumala sa Biblia, ang Allah o ang Diyos na amahan ni Kristo? Okay, so si Kristo mismo, namatay na siya, kaya mga tao mo dito sa Middle East, Allah man. Sa Biblia na, Allah, Allah, limada taraktani. Gihimo og ili-ili sa Mateo, gihimo og iloy-iloy. And so on. Si Jesucristo, maskin sa Biblia, nagsimba siya sa Diyos. Diyos ko, Diyos ko, anong gibiyaan mo ako? Pag Diyos po siya, Diyos po itong yung gitawag, ay duha na yung Diyos. So, isa rin yung Diyos. Kung nagsulti ko si Jesucristo, sa Marcos 2:29, isa rin yung Diyos. Tana ni Brother Neil, asam ni nataw si Kristo sa Pilipinas, pataka ang nagingin na. Bala, salamat kayo sa nindot o diyano nga pangutana sa atong tinanggang isun. Ang pangutana niya, asam na tao sa Pilipinas ba? Mike. Sabi ng pangusot ating speaker, hanyo lang na ako, no? Kani, kumbate ta sa rason, we appeal ang kurason. So, di ta mag-emotional dire, no? Di ta magsulti o sakit sa itong isig katao. So, gihanyo na ako, ako nga may sumunang mga Muslim, no? Pagpabilin tag kalmado, kaya nangita ta, maminaw ta, no? Rason ang atong gikuan dire. So, di ta mag-hisgot o kanang mga pulo na dire maayo. Agad, salamat. Bueno, salamat kayo. Sumala pa sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 1. Natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem sa Hudya samtang namunuan si Haring Herodes. Apat bisan dito siya nahimungso kay gatukod man sa iglesia sa sumala pa sa Mateo 16:18 sa Aramaic kapinulungan ap ina amar nalak dato kipa we alhadi kipa ebne leti kanang iglesiaha mo na iyang gisugo San Mateo 28:19-20 panlakaw mo sa kalibutan mo na naang miabot dinhi sa Pilipinas. Isa ko ba sa kanyo nalabay pangutana sa sinugdanan diya ang pulong diya sa Diyos o pangpulong Diyos
sa 1:14 ang pulong ng tao. O minguban ka na to. Kinsa man ang giingnan ni San Juan sa iyang ginisula sa 1:14 nga ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos niya sa 1:14 ang pulong ng tao. Minguban ka na to. Marano. Una igsoon kanang imong gihapon na Juan 1:14 na himong Diyos ang pulong. Una dili na pulong ni Kristo. Pulong na ni Juan. Okay? Unya si Juan niya sa sinugdan mo ang pulong. O ang pulong kauman sa Diyos. Okay? O ang pulong diretso na himong Diyos, kinsay gibanan sa pulong ang Diyos. Kinsay kauman sa Diyos pulong. Unya ang pulong na himong Diyos, ito ay Diyos nimo. So, isa lang ang Diyos na gitudlo ni Jesucristo. Ha? Panalitan example para gid masabtan nimo na ako'y manok. Kinsay kauman ni Ibrahim manok. Unya ang manok na himong Ibrahim. Pila na Ibrahim? Duha na Ibrahim. Maupon kung ang pulong na himong Diyos, ang diumanan sa pulong Diyos, ay buhay imong Diyos. Kontradikto na gitudlo ni Jesus kay isa lang ang Diyos. Imuha na lang pagsabutan ng sayo di si Kristo. Okay, sunod nga mga tanda. Mga tanda na ito kang Wendell. Bismillah, maraming salamat mga Muslim. Karang akong pamutanan ni brother kay anyong tapi ko, that is Islam, is the religion of all prophets of Allah, founded by him according to the Holy Quran. Mabasa sa Quran, sama sa gibasa sa mga iksoon, nga sa Surah Al-Imran 3:85, nga kung gisa ka tumanitag lain reliyon, gawas sa Allah, agawas sa Islam, ang talang alaot. Pero muna akong pangutana, gikan ko sa Katoliko, nabunagin ko, hantod ang Evangelisto. Ako ang pangutana karon. Kaysa diyan ang Katoliko pa ko, namutana ko sa kong mama, hantod sa kong mga parinti, namutana ko, unsa ra ibot pasabot, nga nung natawag sa Katoliko. Inun sila, nahimok kang Katoliko na, katong sinugdanan, nga gibunyagan ka sa ngala ni Kristo. Karon, kaya naman yung ipakita, sulod sa Quran, nga ang propeta Adam, hantod kay propeta Moses, sila kay mga kaya nakita man dyan na sila manununod sa Islam, masurinder, muna itawag sila Muslim. Question. Okay. Ang akong question karon, nabagay mabasa sulod sa Biblia nga ang si Propeta Abraham o Moses, pangunta naman ako niya. Ang Propeta Abraham o Moses, nabagay mabasa sulod sa Biblia nga sila gibunyagan sa ngalan ni Kristo aron mahimo silang Kristiyano. Mayo kayo ang pangunta sa question. Kung naminaw palang pag-ayo kaganiha, huwag niyo kong mag-ingon nga sila si Abraham, mga Kristiyanos to. Ang ilang reliyon, Judaism. Mautoy ako ingon ka ganiyan, Judaism. Apan pag-abot ni Ginoo Kristo, although sumala pa sa Roma Kapitulo 9, Versikulo 5, sa iyang pagpakatao, natao siya sa kinaiya na Hudiyo, nagtukod siya og Iglesia. O kanang Iglesia ha, gitawag sa Griego Ecclesia Catholic, makailapon nga simbahan. O ang mga sakop ni Ana, Galacia Kapitulo 3, Versikulo 28, nagingon, we are Christians because we are united with Christ. Muna ito bags, nindo kayo pangataan. Okay, ang sunod pangataan na karustan. Ayaw nga po, stans, ngayong mga nagingon pa ni kaganina nga ang reliyong Islam, peace, kalinaw. Nganong doon na may jihad? Salamat. Nganong doon ay? Doon na may jihad, holy war. Ang pangutana ng ano mga doon ay jihad, holy war. Una kanang salitang holy war, kung imunang i-Arabic, hindi jihad. Holy war, kung imunang i-Arabic, al-Quddus. Ang kitawag na Harb al-Quddus. Harb al-Quddus. So ang translation sa jihad, struggle. Nang ibig sabihin ng struggle. Ang struggle, jihad. Kung ikaw gusto mo undang pagbanigar iyo, jihad na. Kung ikaw muundang ka pagpangabit, jihad na. Ikaw muundang ka na magpatanto, jihad na. Ikaw muundang ka mupatay, manginap, jihad na. Ikaw muundang ka manglima, jihad na. So ang jihad, di ilang kahulugan paglaban sa imong reliyon, pagtindog sa imong reliyon. Kundi ang jihad, dako kayo kahulugan. Anything that you will follow, execute by the will of Allah, then that is jihad. Isa dito, kung patyong ka, at yapon, parang undang silang patay nimo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako si Abdul Rahim Lopez, usa ka Bisaya nga Muslim. Nga din surod sa Baitinuib na katuib sa pagtulong ng Kristyanismo, ako na dawat ang Islam. Akong pangutana kang Brother Windy.
akong pagayoon sa imong atubangan karon nga ang tao mituo sa usa ka Dios. Bukod kong usa ka bersikulo sa Biblia. Hebreo 5:7. Matod pa sa nasulat, sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, naghimo siya pag-ampo, pag-aliupo, naghilak siya, na nagsinggit, na nangayo, panabang sa Dios na may makaluwas niya gikan sa kamatayon. Ang pangutana karon, asa ang tinuod nga Dios ani? Si Jesus nga nag-ampo o si Jesus nga mo'y nangayo o panabang nato sa Dios nga siya maluwas sa kamatayon? Salamat kayo sa Lindo, Tagiano, mapangutana. Sumala pa sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16. Dili malalis unsa pagkadako ang pagkatinago sa tong relihiyon. Ang Dios gipadayag diha sa unon. Duha ang kinaiya ni Ginoong Hesus, both human and divine. Matuod nga Dios, matuod nga tao. Ang iyang pagkatao dili mo iyang pagka-Dios. Ang iyang pagka-Dios dili mo iyang pagkatao. Apan ang iyang pagka-Dios o pagkatao usa ra nga kinaiya ni Ginoong Hesus Kristo. Na karon, sama nga ang lawas dili mo ang kalag dili mo lawas. Apan usa ra ning buhi nga tao. Karon, pila man ang Dios, wa gyud magtudlo ang simbahan Katoliko. Nga dunay tulo ka Dios, usa ka Dios. There are three persons, but only one God. Sumala sa inyong Quran. Gisupak na sa inyong Quran ang footnote. There are three gods. Maunay hinungdan na ang inyong Quran wa makasabot di ay sa pagtulunan sa mga Kristiyanos. Kay ang Kristiyanos na niyon, there is only one God. Inyong gihimong, there are three gods. Dili pwede nga kamoy mong reaksyon sa pagtulunan ang wa niya masabi. Okay, ako yung mamutanan ako ni Ustad si Brian Lumas na nakapamina ko kanina na mamutanan ko sa ka-Christian nga sa one-on-one. Imingon ka nga kung ang pulong Diyos, mulot tao duwa ka buong Diyos. Nga inyong ipanaglo sa Islam nga ang Diyos isa lang yung kabuok. Bugtong magbuhat. Ako mamutanan mo kini. Nga nung Diyos sa Quran 37:150, nga nung hino man siya, we created the angels. Pero niya we, hindi mo tao nga ang pulong nga nasa Allah. Pero we created, naapa nila yung manunok nagbuhat gawa sa Allah. Kinsa na? And so, ang problema, ang Quran, bisulat sa mga Eastern, Middle Eastern people, na nag-interpret Far Eastern o mga Western. We, sa Arabic or even sa Hebrew, kanang Elohim, meaning this is a respect, plural of respect. Ang sa Islam, sa Arabic, doon ay duha ka plural. Plural of numbers and plural of respect. Kahit sa mga Pilipino, na ana, pag-ring sa telepono, sa Tagalog, sino po ba sila? Sila plural, pero nag-isip ba to ang nagsagot? Ang nagsagot ay daghan ang nagtawag sa kanya. Brad, kumusta man atong pamilya ron? Kumusta po kusong pamilya? Kumusta man atong trabaho, Brad? Kumusta man ato ang panginabuhi? Kumusta po sa ako? This is plural of respect. So, and so on, sa Arabic, dun ay plural of respect and plural of numbers. That's why we referring to Allah. Kini atong pagkutan na ito, yung kadir din din, no? Ang pangutanan ako kadi, sa Matthew, ato makita, ato mabasa, na si Kristo gituli, siya gitunyagan, dayon siya sa Matthew, dayon namatay, ginubong, naban na ang pangutanan, brother, kinsa si Kristo? Bueno, salamat kayo. Pag-ingon mo, nga si Ginoong Hesus Kristo gituli, unya namatay, ginubong, mo na itimaan na dili gyud ay Hudiyo si Ginoong Hesus, dili gyud ay Muslim si Ginoong Hesus Kristo. Nga naman, pagtulunan sa mga Muslim nga si Ginoong Hesus Kristo, wa mamatay, wa mamanhaw. Kunya mingon ka nga Muslim si Ginoong Hesus Kristo, sumpaki na siyang pagtuo. So, karon, ang pangutana, dituli man siya. Sumala na sa kultura sa mga Hudiyo. Apan sumala pa sa Acts chapter 21 verse 25. The Gentile Christians dili na obligado na mudawat sa kultura sa mga Hudiyo. Natubag ang pangutana. Summary ko lang kung ba yung pangutana. Ato address to Mr. Willard. Isa lang ang pangutana. Makapamatul ka ba niya sa Biblia na nag-ihon si Jesus? Tadyot lang. Wala naman ko'y Christian. Balik-balik mo.
Mr. Moderator, kahit Muslim, basta alternate lang ang pangutana. Basta alternate lang ang pangutana. Okay. Unfair man sa ako, unfair po sa iya. Kung saan kung dili lang mangutana, gumuli na lang ni, wala mangutana sa iya. Sige, alternate lang iso. Muslim at Kristiyano, alternate. Ikaduhan na lang ka. Sumala sa Sora 11:7 na si Allah gihimo niya ang langit o ang yuta sa unong kaadlaw. Whereas, diri sa Sora 41, diri sa 9, iyang gihimo ang kalimutan sa 2 days na mountains o ang standing firm high above it, iyang gihikuan sa 4 days. Unya diri ang sky, ang 7 permanent 2 days. So total of 8 days. Ang pangutana, asa may batak? Kini bag isa ka sura nga 6 days o kini 8 days nga pag-create? Amay bakat na brother? So ang bakat ana kanang naasay mo hang huna-huna. Wala anong nasa Quran. Ang imong una-una mo'y bakat. Ang imong una-una, wala ka kasabot man sa Quran. Kaya ang pagsulti dito ng unong kaadlaw, kaya nagsulti po din ni duha kaadlaw, tapos upat kaadlaw, na himong unong, tapos duha kaadlaw ang permanent, ang buti pa sa buta yung suon, maone, para masabdang ginilog maayo. Supposing, ang kining building, na himo sa unong katuig. Unong katuig, na himo ang tibuok building. Okay? Unya, maingon ko na ang ground, na himo sa duha katuig. Contradicto man na si Ibrahim, nahimun siya ang building, nahimun sa unang katuwid. Nga nahimun siya ang ground, nahimun sa duha katuwid. Di pila, walang katuwid. Igsoon, nagsulti lang ko na sa imbitalye na ang gihimo ang ground, duha katuwid. Kunya, ang tibuok, pinatibukan sa unang katuwid. Mausap ang sa Quran. Na si Allah nagsulti na duha kaadlaw ang paghimo niya dito sa bukid. Yan yung himo, upat, dahil yung unong. Ang sayo, Igsoon, yung muna-una, bilagoran. To address Mr. Wendell, isa lang ang pangutana. Makapabatod ka ba niya sa Biblia na nag-iwot si Jesus na ako si Jesus, ako ang Ginoo, ako si Baha. Daka salamat. Maayo kayo ang pangutana sa tuligsoon. Ang paangko ni Ginoong Jesus nga siya Ginoo o Diyos o ang Diyos lamang ang simbahon. Di pamatudaan ni Ginoong Jesus diha sa pagkutlo, pagyod o kasulatan nga nagpalingon sa iyong kabilingon. Diha sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 7. Sa dihang gitimtal ang atong Ginoo ni Satanas, ang itimtal si Satanas, si Ginoong Hesukristo ang gitimtal, mikutlog kasulatan si Ginoong Hesus. Nag-ingon ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Ang pag-angkon ni Ginoong Hesus iyang kaugalingon, gipamatud-an sa kasulatan nga iyang gikutlog na siya Ginoo o Diyos. Huwag si Satanas, migawas, nagpalayo, hewa makadawat. Dili, priha, nini mga pundok na di makadawat kasi Ginoo Kristo Diyos, makigdibati pa, maraglabaw-labaw na. Huwag na di arsala Rasulahu bin Huda, wadin nil hap, yagsirahum ala dini kulli, walau karihan musrifun. Allah said in the Holy Quran, it is Allah who sent his servant with the religion of truth and guidance to proclaim it all over other religions, even though the politics may detest it. Ang kaambisya ito, ang question, tinuod ba brother, ang Bible niya, dinin mawalis sa Saudi Arabia. Ang Bible di mawali sa Saudi Arabia kaya papawali ko na magwali dito. Ang kining pangtana, ipangtana po sa akong brother. Brother, if your religion is the truth, why is it that Jesus cannot be preached in Saudi Arabia? If you preach Jesus and even the Bible in the kingdom of Saudi Arabia, you will be sent back to the Philippines. Thank you. Okay, unahon na itong patubag si Ustad sa iyahang pangutana. Ustad? Palihog sa tubag sa pangutana na kaganiha. Igsoon, ang gitubag kaganiha, ang gipangutana kaganiha, duhaman. Ang giling ng itubang sa ako, pero meron. Pagkataong hapit na matapos, ng itubang man dito.
Mutlimog po, kisang pangutani. Sorry, ito na lang yung unang utubag ato. And so on. Oh. And so on, ang sulti sa Quran, very so many in the Quran, na ang Quran, ginoon na, kinigikan kang Allah. Dili kinikan si Muhammad, unlittered. Dili makasulat, dili makabasa. Unya, ang Quran, gisulti, gitudlo ni Prophet Muhammad sa liwasan, ang tinuod na si Jesus di ay, nagtudlo man po. Kinsa may gitudlo, ang pulong Jesus. Ang pulong Jesus, kitan man sa Diyos. Si Moses, kung sa may gitudlo ni Moses, pulong man sa Diyos. Nga naman kay kang Muhammad, dili naman magikan sa Diyos. Ha? Kay Muhammad naman kitang magikan sa Diyos. Nga naman kang Adan, nga naman kang Abraham, sila gusulti, pulong man sa Diyos. Okay, so sunod ka pangunta na para kang... Okay, sa ato pa pwede na ko tumutubag po di ay? Ayaw, ayaw na dili na okay. So, ang akong pagunta na ba, itong Windel, no? Katong gengon ni Windel, nagibasa niya, 4 city to Windel. Bro, dili, 2 city, 4 city to. Ang gengon ni Isu Kristo nga sa Usakayawa, na nagtintal kaniya, ayaw tintala ang ginoong imong Diyos. Nagpasabot nga kining bersikulo si Kristo Dios sa mga yawa kasi ano alam ko ninyo kay ang king na nanit ang yawa ha ang pangutana adlaw ba kay mabasa nga si Kristo mingon ngadto sa mga tao ayaw simba ayaw kintala o simba niyo ang inyong Ginoo nga imong Dios ngadto sa mga tao dili sa yawa kay kung sa yawa mahimong si Kristo Dios sa mga yawa niya ang tubag sa nindot kay nga pangutana ni igsoong tumaranga. Itubag na ni Ginoong Hesus kay si Ginoong Hesus mo ay gitintal si Yawa. Mula mingon siya, Quatro City, ayaw tintala ang Ginoong na imon Diyos. Gigamit niya ang kasulatan. Busa, ang gitintal si Ginoong Hesus, ang iyang paggamit sa kasulatan mo ay pagpamatuon sa iyang kaugalingon. Nga siya, Diyos o Ginoong. Apan! Pila na may Diyos? Ingon pa si Ginoong Kristo, James 30:1. Ako o ang amahan usara. Dili sama sa inyong sayong napanguna-una na si Ginoong Hesus duhana. Dili pwede nga kamoy maghatag o pagsabot sa pagtulunan wa ninyo masabti. Okay, ako pangutan nga kang Musta at Ibrahim Roman. Ay, kuan man, pangutan naman sa atong kisa ka-brother, ako na lang kong isumpay. So, sumala sa akong pag-study sa Biblia, 27 book in the New Testament, si Jesus Christ mismo, wala siya nagpamatuon about sa Trinity. Now, karoon ko pangutana, Ustad Ibrahim Roman. Mabasa ba sa Biblia nga, litra po, litra, word for word, isa sa mismo kamong hindi na dibatihan, na nag-ingon si Kristo, ako Diyos, simbahan ko ninyo, o ako mangluluwas. Kung ano naman mo yung mabasa na, karoon na yung mabalik mo sa kusimbahan ng Baptist. Kaya doon ako patuloy, nag-iskwila ako kayo sa Manila, pero nag-islam ko tungkol ngayon yung pangutala. Maara ito. So, nahitungod na pagsimba kay Jesucristo na may kalabutan ni sa Mateo 4 na nag-ingon si Jesucristo, ayaw simbahan ang imong Diyos. Okay? Simbahan imong Diyos. So, si Jesucristo ang Diyos. Pero kung ipagayon niyo na pagbasa, o kaniya ka lamang magasimba. Ayaw tintala ang imong Diyos o kaniya ka lamang magasimba. And to him daw siyang serve him. So, in so, mayroon na si Jesucristo nagsugo o nagsulti na ako Diyos, wala din kayo mabasa. Kung mabasa ka litra por litra, di lang ikaw. Ako po, magkristyano ko, kung ay mabasa na si Jesucristo nagsulti, ako Diyos, simba ako ninyo. Okay, pagkataan na nga ito ka Windel. Good afternoon. Ako pagkataan na ganila, wala na ito ba? Niya itong 1986, natungo ka na mo, nakita na mo sa TV, as a committee, matunay mga pastor, mga reverend, na nagwani sa Saudi Arabia. Ang ilang tayo dito, magwani, pero nandara mo sila. Naibaluan sila sa Saudi authorities, ipapauli sila. Kung tinuod pa na si Jesus, Diyos, makawali ang tabo dito sa kingdom of Saudi Arabia. Kung if your religion, Christian, is the truth, makawali ka sa Saudi Arabia. 100% ang citizens sa Saudi Arabia, for Muslim. Thank you.
Bueno, salamat kayo sa mga pangutana. Muna na ang sumpaki ng pagtulunan sa mga Islam. Kaya Diyas Quran, Kapitulo 2, versikulo 256, walay pinugsanay sa relihiyon. Pero pag-abot sa Quran, Kapitulo 2, versikulo 191, patiang dagpa, katong dili mo toos Islam. Muna na ang ubang mga nasod. Dili pwede makawali ang mga pastor o ang ubang mga Kristiyanos. E doon ay balaod, nakidili ka na. Bisa ng pagdalag krus, bisa ng pagdalag Biblia, naa ka na yung mga nasod, yun anak. Sumpaki o supahe ka na sa giingon sa Quran, Kapitulo 2, versikulo 256, walay pinugsanay sa reliyon. Madahan. Daghang salamat. Sa bibi pa, mga tanan, no? Ang next question eh. Pahibalo na ako, no? Ang atong question and answer portion, tama na ta sa alas 5. Kung kinsay maapsan diha, pasensya na lang, no? O mo tayo ng 5 o'clock, kaya ang permit kiri, andun lang alas 5, pasailo adyod ni, kay amok yun, iun lang ang pagpangutana na. Okay, next question. Okay, my question is addressed to my brother, Ibrahim Romas. It is stated under the Holy Bible that Jesus said, "My God and I are one." The question is, what is the concept? The vision, the objectives, or tawhid, or what's that? Can you explain that, brother? Kung inuha ng basahon ang context ng soo, nagsugod na og 28. Nga si Jesus galakaw, nagilibutan siya sa mga parasiyo na batuhon yung pangutana. Taas mong good niya, kinahang lang manipila kami noto. Ang gihingon ni Jesus Christo, "No one is able to pluck them out of my hand. I and my Father are one." Ang buti pasagot ni Jesus Christo, "Nga kini mga tawhana, akong mga disipulo, nga mutuo sa amahan, mutuo sa kanako, kung dili sila walay makabawas, gingan kanako, ako akong amahan, usara." Ang buti pasagot niya rin na ang purpose sa amahan, ha, na gitawag nila og Diyos, o ang anak na gitawag nila usab og Diyos, ang purpose nila, dili ni usa sa literal, kundi ang purpose nila, ang usa nila, ang ilang purpose. Na ang purpose nila, pagiya sa tao, na ang tao subay sa mataod na dalan, mauna gihatag ang balaod ng tukang sa Kristo para sundon sa tao. Usa sila dito. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Nato'y pangunta na may pamangkot ko kay Bradley din sa kapag Brother Lenten, nagsiling mong kagalina na Diyos si Kristo. So nga akong pamangkot ako ni. Makasala ba ta nga diritso ta musimba sa Diyos nga giampuan ni Kristo? Bueno, salamat kayo sa lindot o yano nga pamutana. Makasala ba ta kung muritso tagsimba sa Diyos nga giampuan ni Diyos Kristo? Makasala ta kung ang imong pundok dili tinuon. Kay matod pagani ni Muhammad sa iyang libro, bisan pag-Islam siya, si Tintay Dos ka mga sikta mabahin, mga impirno na naa sila. So therefore, makasala, labi pa, kung ang imong pundok, pirated nga grupo, kay tinukod lang ang tao. Ako po tanong kay Brother Ibrahim. Ako natunggal ka ganina, na iyon siya na establishan ang Quran sa pagpamatay ng mga tao. Pangutanan ako ang Islam, na establishan. Pangutan ka ba, Ibrahim? Na-establishan ba ang Islam sa daghan usap ba ang Christianism? Na-establishan ba ang Christianism sa peaceful na pamaagi o walang pagpamatay ng mga tao? And so on, kung basahon niyo ang context, ang Mr. Wendell kaganiha, tinuto yung nabasa, mapamatyon ang katong mga taong nag-iingan, nag-Muslim, pero out of context. Kay kinsa man to, katong-antong mga mortad na nag-Muslim sila, unya, nagitagaan sila mga kondisyon, tapos nagmortad. Pero yung soon, sa history, tungod sa pagpatay, nahimo kang Muslim. Sa Pilipinas, tingnan niya mga Muslim, nabay dipatay para nahimong Muslim. Oh, ang sa Brunei, sa Malaysia, nabay mga Muslim yung adto, nagpangpatay sila para mahimong Muslim. Diri sa Pilipinas, ang kamaturan, ang mga Romano Katoliko, tingnan niya sa Pilipinas, gipangpatay ang mga Pilipino para mahimo kang Kristiyano. Ang inyong apelido, nahimong De La Cruz, De La Puente, nahimong mong Kristiyano, nagipangpatay mo sa mga Romano Katoliko, dili mga Muslim. Ako pangunta na para ni Kang Mingil Talibo. Brad, niingon ka ganina nga, basta ganina yung pagkasumpaki ay wala di tinuod anak. Sa ato ba, nagpasabot ba karon? Kay ang Kristiyano ay Roman Katoliko, ang Iglesia ni Kristo, si Binti Adventist, proven nga na pagsumpaki. Sa ato pa, muuyong ka nga walay isa ka tinuod sa inyong hakay, nagsumpaki mo. Bueno, salamat kayo.
Nanang mga pundok nga imong ginganlan puros na dalay kaugalingong founder nga tao. Seventh Adventist tinukod na ni Ellen Goldwine. Iglesia ni Cristo tinukod ni Felix Manalo. Pero ang simbahan Katoliko nga kanunay gitabangan ninyo bisas mga Muslim. Wa kay makatudlo kinsay founder ani nga tao. Because all secular history showed the next time right between the Catholic Church and the Apostle, leading to the conclusion that the Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. Gloria Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church founded by Jesus Christ. Busa ka naman pundok na tinukod ang tao, lakip ng Islam, pirated ka grupo. Oh, katulong ng pangutanan ako, nagmera kayo ako, pangutanan, apan wala gin masabot. Kaya nga akong pangutanan kaning duha. Busa, siya na ako na akong pangutanan kay aron na klaro kung unsa kami lagro kaning mga walang kasulatan sa butsay na gihawiran sa taksatak sa karigin ni. Ang akong pangutanan kay siya na wala na pamatikli ka tong attorney ba to o nga nakamuray sa Bible sa Old Testament of New kay pagkutol po ulo o literaturista o good Bible na manuray siya. Ang Islam ba? Pila ba ang nakamulay sa Quran? Dili, dili lang sa Pilipinas, kaya dili maklaro. Sa to pa, dili specific nga akong ipatista o pilang ginaganon. Ang importante, magsuwer ka, kaya ba, na labo pa sa inani, ginagos, dili mo ba ang nakamulay sa Quran? Igsoon, sa mga Muslim community, di lang Muslim country, Muslim communities, doon ay mga eskwilahan tinatawag kong Tahfidz Quran. Tahfidz Quran, only to memorize the Quran. Okay? 2 years na memorize na niyo ang Quran. Sa Saudi Arabia, sa Kuwait. Pero ang giingon sa akong brother kagania, Pinanga Kumindil, na nain nakamemorize sa Biblia, siguro, and so on, na tinood man siguro, pero pila lang kabuok. Kung nakamemorize sa Biblia, kung saka ang version, dual version, kung saan ang King James Version, International Version, kaya ang Biblia na ba, magbag-ubag o ba, harap ito ba managtulay, magbag-ubag o ba naman pusulat sa Biblia, magbag-ubag o po ang iyang pag-memorize. Ang Quran, yung sulat sa unahang tungkaroon, usa lang dyan ang naka, ang Arabic na Quran na memorize, wag yung lain, so, hangtod karoon, na ang mga university, colleges, pag-memorize lang sa Quran. Ako pangutana ni Mr. Winder, Winder Talibong, may tungod ni sa Juan, naging dito sa Jesus na sa Juan 4:22, nga kamo nagsimba sa Diyos na wala niyo hiilhi, kami nagsimba sa Diyos nga among nailhat. Pangutana, nasayok ba si Jesus ngayon pag nun, nga magsimba siya sa iyang Diyos? Niyang tuman, sa kinaiya ni Ginoong Jesus duha, pagka Diyos po pagkatao. Busa sa iyang kinaiyan sa pagkatao, muna nagpaila siya na dunay unang persona at amahan. Apan sa kinaiya sa pagka-Diyos, Juan 10:30, ako o ang amahan o sara. Ang pangutana, nasayok ba siya nga nagpaila? Huwag yun siya mag-ingon na si Allah mo'y ako Diyos. Kay kanang Allah, sumala pa sa libro, unang nagamit anak ang mga pagano. Sa dihang, gigamit nila ang pulong El Allah. Mga pagano, o ganana ang bato di Asmika, maunang kinatakaan yung Diyos-Diyos sa mga pagano, sumala sa mabasa nato diha mismo sa inyong Quran. Sa footnote sa inyong Quran, kaya isalikway lang ninyo. Brother Ibrahim, my question is, Brother Wendell told us, sinabi niya, na ang Quran, diniktahan ni Muhammad. Nagkuluan ako eh. Bakit si Muhammad, tatanong ko sa iyo, bakit si Muhammad nagdikta, samantala nilagay niya sa Quran ng Suratul Maryam about Mary, who is the only woman of condition. Sagutin mo nga ako, Brother Ibrahim, bakit si Muhammad ang nagdikta o ang Allah? And so on, kung ang Quran bisulat pa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bigil siya musulti na ang Kristiyano doon sa mga Muslim. Nag-away good mga Kristiyano sa ulang, mga Muslim Kristiyano, nagpatay good na sila. Yung ano mga sulat na lagi na sa Quran, kung si Muhammad pa, sulat na lagi mga pinakadoon sa mga Muslim, mga Kristiyano. Unya kung si Muhammad pa nagsulat sa Alayhi Wasallam, nga man lagi ang iyang nanay, si Amina, wala man, si Maryam man, chapter Maryam, nasulat chapter 19, Maryam, Mary, the mother of Jesus, na aman, na 25 times in the Quran, then
pangalan ni Jesucristo na sulat sa Quran, 25 names. Nga naman, nadili sa iyahang inahan sa iyang parente. Nga naman ang Jesus Christ, 25 times repeated. Nagpasabot kini, nadili niya, kundi wala sa iyong hero, kundi ang Diyos mo'y nagdikta kaniya ay sulat kini mga tawhana, mga Hudiyo, ang sila o sinipin sa pag. Kini nga akong pangatanan ng Dukang Mr. Windin, talibong. Ako nagatuo nga si Jesucristo din, makakon. Si Jesucristo nagsulti niya sa Matthew chapter 5 verse 18. Sa iyang unang pagpanudlo, ang unang gibuhat ni Jesucristo pagpangita o mga tinunan. So nakakita siya o dusi ka mga tinunan. Sa laktod ng pagkasulti, ituluan niya sa mga pamaagi ni Jesucristo sa iyang pag-minsahe. O niya, ni-graduate kini mga tinunan sugo tagang instruction ni Jesucristo. Paglakaw ka mo, dili sa mga agyanan sa mga Hintil, ni sa mga agyanan sa mga Samariano, kundi unahon ninyo pagpangita ang nangawalang kariro sa banay sa Israel. O diha sa Matthew Kapitulo 15, verse 24, si Jesus ningon, ako gipadala lamang sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel. Ang pangutanan ako, morning, Mr. Winter, may katungod ka ba na muwali dinis pagadian kay ang sulti ni Jesucristo gipadala lamang siya sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel? Salamat, sinindot kayo ng pangutanan. Tinuod na, ipahayag na ni Ginoong Jesucristo. Apan ang taga-Israel, wa mo dawat ni Ginoong Kristo sa Juan Kapitulo 1, versikulo 11. Mianay siya siya ang kagalingong lungsod, apan wa sila mo dawat. Sumalapas buha, Kapitulo 8, versikulo 1, nagsugod ang mapintas ng paglutos sa mga tinunan ni Ginoong Kristo dito sa maong kayutaan. O tungod niya na, ningon ang atong Ginoo, sumalapas sa San Mateo Kapitulo 21, versikulo 42, sulti at utamo, ngayong gingharian sa Diyos, sumaong hindapit, ibalhin sa laing napit, na makahatag may bunga, kung asa ng napita, sumalas buha, Kapitulo 23, versikulo 11, gikan din ni Jerusalem, muanto ka sa Roma, o Roma, Kapitulo 1, versikulo 8, ang iyong pagtuo sa Roma, nasangyaw sa tibuok kalibutan, busang iya mo, din. May hapon, pinawag na ustad, no? May pangutana kami mo, no? Ang tinuon niya pundok, no? Nga sa modern time, modern time na panahon, problem with the Bible and history, no? Bible and history, problem. Nga ang tinuon niya pundok, AD 33, dito ko, sa Upper Jerusalem, sinong bayit niya, sinong kanan, whereas problem by history. Nga, oray, kanina, mga katakong baklaw niya man, 622 AD, dito ko na ang Islam religion, ha? Balmohamid. Asa tinod ang ulang itukod ang ulahe ang inyo 632 whereas ang Christian AD 33 sa Jerusalem after the Jerusalem ang inyo sa Mika. Which is true? Ibson, kung ang basihan na ito edad, mas una daw ang Kristiyano, kunya ulahe ang Islam, granted, this is a discussion, argument for the sake of arguments. Una ang Christianity, ulahe ang Islam, so tama ang Christianity, mali ang Islam. Niya, kinsa may una, Christianity, Judaism. Una man ang Judaism, mali ang Christianity. If you are using the same logic, mali ang Christianity. Kaya una man ang Judaism. Ha? Pero di lang na, the whole. Kung unsa ka ni doktrina na matinood, basta ako na utungan na ito, dili sa edad, kinsa una, kinsa yung lahi. Nauna niya ito, miniman, baka akong man, wala ang kinagsulti sa Jesucristo. Nang akong itukod ng Iglesia ni Kristo, Romano Katoliko. Kung dahil nabasa, mag-Romano Katoliko ko parang tayo. Wala. Okay, pangutana ni Kang Winder. Bismillah, sige po, kalaan, Dere Cristiano. Ako rin si Abdurrahim Sinidas. Kanil, nakakit niya na po, di ba? Pero nga rin akong ikapangutana. Miningon man ganiya si Brother Windin ang pundok daw na pinuha kong tao lagi ng Islam, dilit tinood. Pero karon si Jesus nagpamatod na siya tao sulod sa Biblia na ningingon sa Juan 8:40 apa na ninguha ka mo sa pagpatay ka na ako na usa ka tao na nagsulti din sa kamaturan na akong nadawagdikan sa Diyos sa ato ba yung reliyon, dilit tinood kasi siya tao man. Iyan to ba? Kana magbasa ganita o basahon, ang lapok maayo alang sa mata, dahil nugnon nato sa lapok, budlok atong mata. Kundi nato tewason, kana kung gusto kang pamuta. Ang imong gikutlo, 8:40. Ipadayon ko nos 44, kung sa ingon ni Jesucristo.
walay makapatay kanako. Magpakamatay ako sa kong kaugalingon. Busa nga naman sa kinaiyan niya sa pagka-Diyos, walay makahimong pagpatay. Kaya ang Diyos dili mamatay, apan tungod kay sumala pa sa unang Timoteo 3.15, misuloob man sa lawas ng tao, ang iyang pagka-Diyos may ambit sa kasakit sa iyang lawas. Sama pa lang nila, kung pagkakang tag-ulo, putong kayong ulo sa itong kalan. Next question, address to sir. Brad, paminaw, paminaw mo. Ang akong question din eh, ang katong gitawag na suratong angel, mao ka ng gospel ni Jesus Christ. No, paminaw mo. Gospel ni Jesus Christ. Ang pangutana, naingon si Jesus Christ, if you, Juan, kapitulong 14, versikulo 15, if you love me, obey my law. No, nasato pa na eh, existing na law. Nga naman ang buong daigdig na Christendom, wala magsubay sa gospel ni Jesus Christ kaya misunod na to. Pigang Roman law, maghihimo ni Julius Caesar kung sa kapagano. That is my question. Nga naman, asabi ng suratong angel. And so on, sa akong bisulti ninyo, na kaming mga Muslim, nagtuunin ang sulat ni Allah na sa Quran, kasi sa Kristo Muslim, very clear na Muslim sila, wanahan nulang Muslimon. Pero ang akong kontra, yamang inong na Kristiyano, daghang naman yung Kristiyano, na mamutahan ako, unsa man si sa Kristo ang iyong itukod, Romano Katoliko. So and so on, kung Romano Katoliko, kamang igisa ni Kristo, kamang ubang reliyon, ang butlat sa sindawang sa inyo ha. Pero ang tinood na si Jesus Kristo, so, usa siya ka Muslim, matod sa Quran, si Allah mismo. Walang dinagsulti ang Diyos nga si Jesus Kristo, Kristiyano. Ako untay sunod sa Muslim na mutana ni Brad Lindell. Gani lang, doon ay na-insert. Busa, instead na sa imo ato kong mutana, na ha, alternate man, alin nga kong Brad na lang kay namin na insert doon. Oh, alin? Oh, magani kung Wendell ka mutana, ang Ustaz ka mutana, si ay, balik na to. Ang maulahin, mauna na din eh. Kaya alternate sila. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagkutanan ako kang Mr. Wendell Talibong. Kung si Kristo dili Muslim, nga nung naghapa siya nga nag-ampok? Salamat kayo sa nindog kayo nga pagkutanan sa Pringsong. Nga nung naghapa siya nga nag-ampok? Dili na ako ay garantiya nga Muslim na. Kami gaganiya, ako gaganiya, naghapa ko at tumangas, tabi ng kulo, Muslim na ko. Pero dito daw ako. Si Manas ang tabi ni Santo at ang mga panay maghapa ni Hasaltar, Muslim na sila. Pero tanawa, ni ako'y kininian newspaper sa Muslim. Tanawa, ingunani ba ang pagsimba ni Ginoong Hesus Kristo? Dili. Ang himo ni Nedili ni Hapa, tuwan maninya. Subusa, dili di ay siya tinangga Muslim. Okay, ako na yung tana. Estads, kanang kagalina sa inyong diskusyon, ako'y nadungog na ang mga Christian dito sa Egypt, o sa Syria, nagtuo sa Allah. Karon, kami mga Christian ng God, ako patulungan na mo, si Kristo, bugtong anak sa Diyos. Wajib Kristo kami mo, Kristo, dili anak sa Diyos. Bugtong anak sa Diyos. Kana ba ang mga Christian na naa sa Syria nga mitawag og Allah? Kana ba ilang Allah nga gituhog nga ilang gisampid dia? Mao ba na ang nanganak kang Kristo o dili mo ang nanganak kang Kristo? Kana mga Kristiyano nagtuo sila nga si Allah anak si Jesus Kristo. Yung mga Arabo nga mga Christian nagtuo sila nga si Jesus Kristo anak sa Dios. Pero yung bugtong anak, ang Biblia daghan ba kayo ang anak? Pati si David, Haring David, ikaw po na si ang Diyos. Ikaw, David, I declare in 20, you are my begotten son. Dagan tayo, sino maghimog kalinaw? Anak sa Diyos. So ang anak sa Diyos, so ng buhay ipasabot, naghimog kalinaw. Kaya ang Diyos, dili sa mga anak o babae. Totoo mo, ang Diyos, di anak niya si Maria, dili, dihimog niya si Jesus Cristo. Kaya ang Diyos, dili mga anak o babae. Dili sa mga anak, literally. This is metaphoric. Okay niya, ako mga follow-up na pangutanan sa Brother Wendell. Aminaw ko nga, patubag din niya siya sakto kay Davenzin. Aminaw. Brother Wendell, ngayon magkagaganiya
na upon sa gitudlo ni Kristo, mausap ang inyong gidawat ng katuduhan. Pangutana, pwede ba nimo itudlo o i-mention ang usap ng katuduhan ni Kristo ng imong disunod karon o asa nato mabasa sa Biblia nga mauna ang inyong gitudlo? Ayon disunod. San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19-20, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, o tudloin sila sa kanang mga matutunan din ako, anak ko yung hindi mo. Why Muslim nga naging mo, anak? So, therefore, this is Muslim. So, ako ang pangutana ni Rina po. Ako ito, base sa ito, muna nung mo ganina, doon ay referensya na mong gagamit. Proud ko ha, simple ko, katulik ko, simple ko. Doon na may referensya na inyong libro. Doon natin mo inyo. Ingon mo, kini mo'y sayo, kini mo'y sakto. Karon, kinsa man, sa inyong adiling naminaw, kinsa may atong tuhuan. Kanang libro nga daghan, o kanang libro nga isa, nga dito regyakon, mo'y gitbot pasabot. Nga dito, ang pangit, si Muhammad. Dire, ang inyong istorya dire si Allah. Sa ito pa, kinsa'y dawaton sa inyong mga iksoon, nga tinood, nga founder. Si Muhammad o si Allah, suma sa mga referensya. Ikson, sa ako din pangutana. Sa ako ato, no? Mr. Wendell, sa ako to. Ikson, kanang inyong pangutana, kung gitukod ni Muhammad, tugutan natin for the sake of discussion, gitukod ni Muhammad, sayok na di ay. Kay gitukod man ni Muhammad, kung isang rason nga sayok, ha? Kay gitukod ni Jesus di man sayok, kung gitukod ni Pedro, dili sayok, kung gitukod ni Adan, dili sayok, gitukod ni Abraham, dili sayok, pag gitukod ni Muhammad, masayo, what is your basis? So kami mga kuan, kami mga Muslim, our basis is the Quran. Okay? Quran, ang tanang mga propeta, our basis is historical facts and present today. Wala gayon ang mga taga Middle East, majority sa Middle East, ang ilang ginasimba, majority si Allah yun. Si Allah. Muna akong buti pa sa buti siya. Just reminder, no, pahinomdom sa mga questioners, 5 minutes na lang ang nabiling, no? Pasensya din ta, inigpagting din sa 5 minutes, kanakalang asa natin maapsan mo ay entertain. Go ahead. Pangutana ko ni Brad Rindel. Brad, sa Mateo 16:18, ikaw Pedro, ibabaw ninyong bato, patakuron ko akong iglesia. Sa kadagan sa mga reliyon karun, sa 33,000 ka mga sikta, unsa man gyud ang tinuod na reliyon na giingon sa Ginoo ni Pedro? Pag-ingon sa atong Ginoo, San Mateo 16:18, et igo di ko kiyato is Petros, et soperan Petra, medibikabo iglesia, miyamit po tayo, piri nun, pravilabot at versos iya, unsa mang iglesiaha ang tinukod, matuod, kanang iglesiaha, mauton tinukod sa atong Ginoo, kay dito, Kapitulo 3, versikulo 9, kung dunay sikta na gitukod lamang tao, palayo kaniya. Ano man, kay dili katungdanan sa tao ang pagtukod og iglesia, katungdanan na naas Ginoo, kung ang mga tao nagtukod, nakikumpetensya na naas Ginoo. Ah, mangutana ko ni mga Ustad. Sumala sa itong mga gensyonan, bago na gali ni Mission Brother Wendell, na ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo, tulog ka persona sa Uska Diyos. Unya, naghahatag sila o sample sa makulusa o sa kaitlog, na ang puti ang panit o ang puti o katong yelong kanatanang itlog. Ang pangutana, ang panit, ang puti o ang yelong kanatanang itlog ba na tanan? Sama sa Amahan, Anak, Espiritu Santo na tulo kapasula sa usaka Diyos. Una, so sa Quran, sabi ng Allah, Allah, laysa kami fi shay. Ang Allah, walang ipangino kaniya. Pero kung adunay mga tao na nagkumpara na ang itlog sama sa Diyos, na ang puti itlog, ang panit itlog, ang kanangilo itlog, kung maunay ang utak, wani siya sa ako, baligya, mupalit siya ng itlog, baligya ang mga kong panit. Kay itlog ko ito siya ang panit. So ako wala ang puti, akong ilo, ihatag na akong panit. Kaya ibag to, itlog man ang panit. So, kamunay mo hukom, muli siya, panit yung dalan. Kay itlog man to. Oh, hindi na yun siya. Daghang salamat Panginoon ko niyo sa ang mga iso ang pinanggay na si Dr. Wendell Palibo at si Dr. Ala namo mga piniling naso di kang gaganiha hantos garon mag-among itibang-imbang kung tao ka na kadungog na kabati
puros kita, puros na makasabot. Sir, alang ka na mo, kami nakasabot sa inyong mga argumento. Nga ang pangutana na ko, Brad Ren, gamay lamang din eh. Kay imo man, di pamatuod, gaganiha, nga si Kristo, mo'y founder, nga tuntuig, 33, ano dumine, pangutana. Si Kristo, mikayab sa 40 dia. Kinsang ginawa ang nagpabilin sa tinukod ng founder ng mao si Kristo, ang Roman Catholic Church. Niya ang tubag. Tuig 33 ano dumine. Si Ginoong Hesus nakikuban-uban pa sa iyang mga tinunani. Ngano nakikuban-uban? Kaya pagkabanhaw niya, nakikuban pa siya 40 kaadlaw. O dayon mikayab sa langit, mo na'y himpit kapag katukod sa mga tuod ng simbahan, pinaagi sa pagkunsan sa Espiritu Santo, nakasulti silang lain-laing pinulungan, mo na'y pasabot ang simbahan ng itukod sa itong Ginoo, mubagtas kayo sa lain-laing kanasunan, sa lain-laing pinulungan, dili lamang gikas Arabia. Last question na, no? Pasensya, kanang nasa loyo. Katapusang pangutana. Ang pangutana ko, kang stage. Kanunay gibat-bat ni Rinstad, nga kanyang si Tintaydos na impyerno nga pundok ni Muhammad unya ang isa ra imarwat unsa ba diya sa Islam kanang si Tintaydos nga may impyerno wala gil pagawasan nga may impyerno kanunay hantod forever and forever everlasting life impyerno din sila kanang si Tintaydos o unsa man po ang bahin sa mga Kristiyano nga pundok nga maluwas sa Islam. Okay. Kitang mga Muslim ayaw problema ha itong impyerno. Problema ha, maun sa tanga langit. Pasagdahin na itong may impyerno. Atong panikamutan, mawag ko ito sa langit. Kung ayaw itong impyerno, ilahap na. Mabasiyo ang impyerno, wala na may impyerno. Nasayang ang Diyos, kaya naaragay kitaganyan niya para sa impyerno. Ayaw problema ha itong may impyerno. Problema ha, paano ito mahimang umaad ko sa langit? Kaya mga Muslim. Okay, pakpaka na ito ang ito ang informative debate karon na humanag yun.